Na! Ay! Hubog na buga. Kesa pa yung tawa ng blabag. Kapoy. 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 Dugmo. Ang tao yan na. Nikuhanan akong kahoy. Iya, eh. Iso eh. Uy. Oh, may tao niya. Sip-sip. Gato na ni. Sumbagay, away, hindi, away. Tulo na ko yung tawa na isog na ganito. Ano na may sundang dito. Ah, isog. Sumbagay. Uy, sumbagay. Sumbagay. Yung mga kaisog ka na diha. Ano mga kaisundang? Isog ka? Tingog! Tingog ka mo, tingog, sulti, tingog ka mo, tingog. Isog sa regoy ka? Wah, salig ka na kay sundang. Persong pagirap. Ah! Come on. Nantong-nantong mo ka. Isog ka nga pagkadawa. Wa pa na tao ang tao nga akong kahadlukan. Tingog ba? Tingog! Sama ka. Isog ka? Sulti og isog ka kay. Uday, ratang tigbasay kayo ang kusundang. Isog ba kayo? Isog mo ka, isog di ka, isog ka kay. Nama kay sundang. Sip-sip ka diha? Tingog ba? Sa mga di mo ka mo dayo. Isog mo, isog mo ka. May mo dikta kag uli, inubog ra imo ha. Hindi, hinubog ko. Ah. Hindi, hinubog. Isog ra kag mahubog. Ay pauli ka. Sip-sip ko dire, sa sumukol ko nimo, may pauli ka. Sip, sip. Mahinubog ra na imo ha. Isog mo eh. Ngita ko tao. Kaino mo, isog ra mong kaino. Ah, jelly. Sa environment. Dire, ipakyawan ko ani. Na oh. Tapos may kakatumba niya, kasi pa kita kaway, pa pauli ka. Kuno ito. Sumok na makapong trabaho ka. Isog ka? Dili. Ikaw isog, ikaw ra isog. Tingog-tingog mo ka. Dili lagi ko isog. Kinsa Pauli. isog? Kinsa isog? Hadlok ko. Ngutan ako nimo. Kinsa isog? Ikaw, ikaw ra isog. Ikaw may una nang agat na akong away. Ikaw nang isog. Ikaw pauli na ito kay. Way mo sukol mo. Talawan na ka, talawan ka. Sukol mo, di ko sukol. Talawan ka. Oh, Ah, puli na trabaho naman. na ko dire. Puli na naman ko kay talawan mo ka. Kuwanan ako na kay pulog sa mais. Talawan mo ka pagkatao puli ko. Oh, makapuli na. Ngita ko kay isog. Samok-samok diri makapuli. Ah. Tao isog. Ka. Bo karon. Katulog ra man ginaron. Atong una ko nang gidauban. Karon gapuso na ko na ba na kasibat. Dabdaban. Wala ginang kaisog anang hubog karon. Isog ra mahubog. Alam itong tuha lang. Naisundang niya. Talawan. Ah, sa. Panileo. Apo eh ngayon lawas nini. Ako isog. Ako re isog niya. Naitao nga agan di man isog. Adi ko kitag sumbo kaya ni. Ah, matulog naman ko. Kapoy nga jud kaya akong lawas tulog. Buka katulog na. Kain ako'y guma. Muna ako'y gapos niya. Yung silaban ako. Ah. Kapuson ikaw. Isog kayo kagali ha. Kasip-sip ko. Sikag paisog. Oo ka, kapuson ikaw. Ah. Isog kayo kang hubog ha. Sa arugam. Eh, ah. Dagdag lagi ka. Siguro ko ini. Kuan. Dalaog ko kuan kugon. Isog kayo ka gani, ha? Isog kayo ka gani, ha? Ito pa ni dabdaban na ikaw. Pagto ko buga ka, sip-sip ko gani mo sikat pa isog na ako. Pagking ka ron. Buga ka. Hagok nila, hagok. Hagok. Ah. Pagking. Araw kang pagking buga ka. Oh. Paglangas. Pagking ka. Si Tarbawar ko dito, nangagat ka na kong away. Isog ka ubog. Kadugay ko pala pa yung lawas ni kalayuha eh. Pagking nakangubo ka ka! Na! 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 Ay!